Ang laylay ni Mila. Nasira ko na ang pultahan sa kusina. Ingon man ang mga bintana. Ikaw lang unya ang dinhi sa sala kay dili ka pa man ka matug. Sige, Nay. Muna na ko nimo kay may lakton pabaya ko sayo ugma. Sige, Nay. May gabi, Nay. Wa pa man ko duawag duka. Nalingaw na hinoong ko nagtan-aw ng mga aninipot nga daghan kaayos kahoy. Murag sila series lights sa Pasko. Dindot yung tanahon. Oh, may paingon nga musod sa among koral. Kinsa makana? Kinsa na? Kinsa na? Wa siya matubag. Padayon niya nga gikabot ang trangka sa among koral. Ingon nagdali siya. Wa siya makabantay nga niya ako din sa may bintana. Nagtanaw siyang gibuhat. Wa ba siya makadungog sa kong pagsangpit? Kinsa na? Iguna. Tututumanon ko na ang gusto ni mong mahitabo. Musulti na lagi ako sa tinuod. Hunungi lamang ako. Ayaw na pagpakita pa ka na ako. Hintawan, hunungin ako. Maluoy ka. Nga nung dili man ako makaabli. Ingon usa, nawadan ako kusog sa kong kahadlok. Dili lang nga ako kamutang nagakurog. Kung dili ang tibok kong lawas. Sada. Igo na. Dili na nako kaya. Wala ako'y sala. Nang masing? Nang masing? Nang! Ginoo ko. Nuwad na siya sa paninuot. Ay, unsa bagyo'y nahitabo. Wasap ko masayod, Nay. Nakita ko lang may tao nga pugos nga miabli sa lak sa atong koral sa tugkaran. Giswayan ako siya sa pagsangpit. Pero ingon og sa wa siya makabati na ako, Nay. Ug padayon sa siyang gibuhat, hinugdan nga giduol na ko siya. Ug si nang masing ang ako nakita. Apan ingon og sa wa siya sa iyang kaugalingon, Nay. Nagsigi siya yaw-yaw. Samtang nagsigig kabut sa lak sa koral. Ug sa diyan ako siyang tungod, ako siyang gisangpit. Kalitan misinggit ug unya nakuyapan. Ay, nganong man kaha. Unsa ba kay nahitabo ining bayhana? Nganong naabot ba ni siya din his ato ni arong orasa? Kagabi na aron unya mi anhi pa siya. Nganong man kaha? Sinang masing lagi na makatubag nato, ana, Nay. Kung okay na siya. Ay, inog sagikan siya sa layong dapit. Hago kaayo siyang tan-awon unya nagkagisi-gisi ang iyang bestida. Unsa man kay nahitabo ini niya? Ato lang siya papahuayon, Nay. Ato lang siya pagigsultihan kung maulian na. Ay, sige. Musul na ko sa mong lawak ni Inday, Nay. Tuparan ako ang bata sa pagkatuhog. Sige. Ay, okay ra tingali ni siya dinhi sa sofa sa sala. Lisod sab kung alsahon mo na usab siya aron ibalhin sa kong kwarto. Madisturbo na iyang pagpahuway. Musod na sag ko balik sa kong kwarto, ha? Sige, Nay. Muna na ko, Nay. Ay, masing. Unsa bagyo nahitabo? Nganong ni akaman? Hinaot pa unta nga masultihan minimo, inig makamatngon ka na og buot. Kung nganong ni akakaron. Sige ha, pahuway na lang karon. Pahuway lang una. Arisa ko. Masing. Ay, kuratan ako nimo. Salamat kay. Ay, nakamata ka na. Og, sige ra siya tutok na ako. Masing?
kalit niyang gibuhian ang akong kamot. Og unya, mipiyong siya og balik. Ingon og sawa gihapon siya siyang kaugalingon. Ay, gidaman lang gid siya tingali. Kalit siya mikupot sa akong kamot. Ana, mupadayon na lang kog sud sa akong kwarto. Hain ko. Nganong naghigda na ko ining kapuknaw. Unsa kining akong nahimutangan. Dili kini ang lawak ni Stanley. Hain ko. Mubangon ko. Ingon og wa pa ko'y igong umoy aron makabarog. Unsa man di ay nahitabo na ako. Nganong ni ama ko din Oh. Husto. Nakamata ko kaganina sa kasakit sa akong gibati nga may mitusok sa akong bukton. Unya, wa na ko mahinumdum sa sunod nga nahitabo. Hain man di ay ko. Stanley! Apo! Hain ka! Kabugnaw ning akong gihigdaan. Nganong way foam kining maong higdaanan? Wait. Unsa ka na? May lain pang mga bed gawas ning akong gihigdaan. Kadaghan. Og may mga naghigda usab niini. Apan pulos gitapunan ang ilang tibuok lawas. Ang ilang mga tiil mauray makita. Ug may mga tag kini. No. Unsa kining dapita? Nganong may ingon ni ana dinhi sa akong nahimutangan? Don't tell me nga ni ako sa... No! Ni ako sa usa ka morgue! No, dili kini mahimo. Anong ni ako din Buset! Kinsa nagdahan ako din Dili pa ko patay. Aron ila kong itipon sa mga minatay din Buset! Kinahanglan makabangon ko. Magagawas gikan din Ay, makot! Kalisod gyud nga ilihok. Dili ko mahimong magpundo din I don't belong here. Unsa ka to? Milihok ang higdaanan. Midagan kini. Og niya kini paingon sa akong nahimutangan. No! Tabang! Si Lula. Hain na si Lula. Kumusta na siya? Sorry, sir. Wala po ko may baon na imong pangutana. Gibago pa ko ni duty. Shit! Kung mao, ang mga nurse nga may duty ka kanina, paanhiya ang usa nila. Kay gusto kong magpakisayod sa kahimtang sa akong apuhan. Change shift naman, mi sir. Ang may duty ganina, ni uli naman. Unsa? Pues, no may Lula's whereabout. Ako, sir? May lain ba kung ikatubag din ni ron? Kanari siya, sir. Kanang babae nga na si mong kilid. Siya sugua, sir. Patuwa siya sa information para makapangutana about sa imong lula. Sige, sir. May atuon pa kong laing pasyente. Wait. Ayaw na kong biyahe. Huwag ko laing kauban din sa akong room. Wait! Shit! May padayon siya sa pagbiya. Sa ipot nang ipasabot ka babae. Huwag ko nakita laing tao nga. Niya karoon niya akong lawak.
Buang mo ni Narsa. Pataka mo lang. Uy, ngayon may. Murag lihok ang akong higaanan. No. Milarga akong higaanan. No, paingon ko sa pikas bahin sa wall. Mabangka niya akong higaanan. No! Shit! Sakit. Nabali ang tukong kamot nga. Akong bitukod sa akong paghagpong. Shit! Tabang! Mga tulog. Katawa sa usa ka babae katong akong napati. Dili layo sa akong himutangan. Tulog na usap. Huwag niya mapaingon ako. Tabang! Nurse! Tabangi ko! Nurse! Tabangi ko! Sakit niya akong kamot! Tabang! May mihuno na nga tunog sa akong tungod. Huwag ako'y nakita. Ay, nagtakilid kining bed o nasaliptan ko. Tabangi ko! Tabang! Ay, ni ako sa luyo sa nagtakilid ka bed! Tabangi ko! Ay! Sakit na kayong kamot por na pali! Ay! Tabangi ko! Ay! Uy, matubag na ako. May tao ba diha? Ay! Isa katong nabati na kong midool ka kanina! Tabangi ko! I badly need your help, please! Sakit na kayo! Sakit na kayong gibati! Salamat. May miliwag na sigdaanan. Matabangan na yung taong ko. Wait ako. Naliso ang bed. Palayo na ako. Ako nakita ang tao nga. May buhat sa ingon. Kinsay! May kalit nga bilang di sa kilid sa higdaanan. Dili. Ang higdaanan. May aksyon o katumba. O kani ka na paingon ako. No! Ako nakita ang tao nga. May buhat sa ingon. Kinsay! May kalit nga bilang di sa kilid sa higdaanan. Dili. Ang higdaanan. May aksyon o katumba. O kani ka na paingon ako. No! Ayaw! Wag mo tumay. Huwag mo tumbag tayo na higdaanan. Akong kamot. Kasakit naman ang yun. Tabang! Tabangi ko ninyo! Tabangi ko, please! May nakaduog na ako! Tabangi ko ninyo! Unsay? Mura nabitan ang akong uwang kamot. Unsay? Babae nga. Natabunan siyang buhok ang iyang naong. Iyang giguyod o kinahinay ang sang. Ibutang sa dextrose. Naguyod o kapil ang akong uwang kamot. No! Gusto na! Ayaw na naguyod ang stand! Ayaw nungi ka nang imong gibuhat! Murag may butang akong dextrose sa iyang paguyod. Dili na ko mga kamang aron pagsunod niya nga. Dili maibot ang dextrose sa akong kamot. Kasakit! Nakanat sa akong kamot ang dagom. Lula, help! Nanglihok na usab lakip ang ubang mga higdaanan sa mga patay. Ug niya sila paingon. Naglibot sa akong nahimutangan. Dili na mahimong mahitabo. Damgo ko lang kini. Damgo lang kining tanan. Dili kini tinuod. Iyongon ko pagbalik ang akong mga mata. Gusto ko. Gusto ko. Damgo ko lang kadto. Wa na ko'y nabati nga kasikas. Nahunong na ang mga higdaanan sa paglarga. Wa na ko'y nabati
bisag kamay nga kasikas. Hinayon ko sa pagbuka o balik ang akong mga mata. Nahunong na silang tanan nga naglibot na ako. Bahala na kung maglisod ko sa paglihok sa ubos nga bahin sa akong lawas. Maningkamot ko nga makakanaoge kaning akong gihigdaan. This is disgusting. Ni ako maghigda ni ining alang lang sa mga patay. Kung si Kinsa may nagbutang na ako din manubag siya na ako. Once nga makagawas na kukikan din bayaran ng maong ospital ang ilang gibuhat na ako. Litse, kabinod yun. Alsahon ko ang akong tuo nga tiil ug akong ipatigog. Aron mosunod ko na ang akong pikas tiil. Isunod ko na ang pikas na akong tiil. Kabusit. Busit ng kahimtanga. Lupig pa na ako ang baldado ni ini. Mubangon ko. Mangupot ko ining kilid. Aron katabangan ko ang ibabaw nga bahin sa akong lawas sa pagbangon. I did it! Nakabangon ako. Now, unsaon ko karon sa pagkanaog. Ngawa man mo sangko kining akong tiil sa saog. Busit, gyud ni. No, dili ko mohunong. Kinahal makagawas ko gikan din Husto. Magsaba-saba ko. Mamasin kung may makabati na ako gikan sa gawas. Dukdukon ko ning higdaanan. Tabang! Pagawas ako ninyo gikan din Tabang! Ay, uy. Gagot ko ning duty ning ingon aning urasa. Ay, wala ko'y choice. Gawas nga muagin dining dapita. Paingon sa pikas building. Uy. Wala ko maana din mga minatay ko. Sama gini mama ba? Pa-nurse gyud ko. Aron ko na maka-abroad. Huwag siya may bawa. Talawan di ko minatay. Pares karon mula ba ko smorgin ni dapita. Paingon sa pikas building. Ay! Kalain bisa kong ibati. Uy. Hindi anak ko stungod. Sato! Murni, may nabati kong dokdok. Di ka di aso sa murgi. Saka ko. Ay, cooking na nga may ilaga di sa suot. Patay maging mga minatay nga naa diha. Na makalagot yun. Uy! Biging magmisan akong kuryoso ay. Ay! Nga nung mga siyoso magit ko. Uy, gibita na sa akong tiil nga muli ang bildo nga purtahan sa burki ay. Ay, nga nung magikan tiila ka. Siguro itong nagsaba-saba, no? Ginoo ko. Minatay, may bangon! Sige, dugdug sa hinaanan. Pag mo bang minatay ngayang kauban, nagigda na. Naglibog ko niya. Help! Ay, help! Help! No! Ayaw pagbiya! Nabangi ko! Makalagot, misigara ang iyang mga mata nga nakakita na ako. O kunya may dagag balayo.
Mibiya ang tao nga makatabang unta nako. Buset. Buset. Unsa to? Unsa ka na? Unsay nahitabo? Nganong hinay-hinay nga napukas ang mga habol nga gitabon sa mga minatay. Nakita ang ilang mga law. May paubos na ang habol paingon sa katunga sa ilang lawas. No. Nganong ka na? Nganong nangapukas ang ilang mga habol? May bangon ng katunga sa ilang mga lawas. No. Can't be happening. Imposible kini. Dili. Manaog ko. Kinahanglan makapalayo ko ini dapita. Dili ko gyud malihok ang akong katunga sa akong lawas. Nahugog gikan sa higanan. Kasakit. Misaka ang kamot sa mga minatay. No. Milihok sila og sugod. No. They look like zombies. Tabang! Tabangi ko ninyo! Pagawas ako ninyo gikan din Kinahanglan makagawas ko gikan din Maning kamot ko nga makakamang paingon sa pultahan. Ago sila. No! Ayaw! Mga patay na mo! Dili na ka mamahimong mulihok! Salamat. Hinahinay na akong nadaik ang akong katunga sa akong lawas. Apan, nagbabag kini mga bed sa akong atubangan. Kinahanglan nga musuong ko. Mukupot ko ining ubos nga bahin sa higdaanan. Aron masayon kong maguyod ang akong lawas. No! Mitakilid ang higdaanan! Matumbahan ko! May midat og nak. Og ang minatay. Midat og nako. Ang minatay! Pahawa! Ayaw pagtatog na ko! Nawakli ko na siya. Kaluod. May datog na ko ang usa ka minatay. Kaluod. Mupadayon ko sa pagkamang. Ano man Anong murag dili na nako mairog ang akong lawas. Ingon og sa mimi kupot sa akong tiil. Ang minatay nga may datog na ako. Gikoptan niya ang akong huwag na tiil. Tabangi ko rin yun! Nanglingi na ako ang mga minatay nga naa sa higdaanan. No! Nanglihok na silang tanan. Og buot na silang mukanaog. No! Tabangi ko ninyo maluoy mo. Dili pa ko gustong mamatay. Tabang! No! Nanglihok na silang tanan. Og buot na silang mukanaog. No! Tabangi ko ninyo maluoy mo. Dili pa ko gustong mamatay. Tabang! No. Buhi ko niya. Buhi ko! Niya na siya dapat sa akong hawak. Dili! Yaw! Dili ko nimo. Buhi lagi ko! Niya na siya dapat sa akong abaga. May datog na siya. May miagas gikan sa iyang baba. Ug na siya sa akong baba.
Kaluot! No, ayaw yung taon. Katupang na ako. Katuon na sa nang imong. Sana, laway! Pero ganun ko ng color green, ug may sagol ka puha ang color ni Ana. No. Don't you dare! Don't! Buset, misuka ka tungod sa akong baba. You 50 dead! Pahawa! Ang akong dugan. Mihuot ang akong dugan. No. Dili pa ko may mong mamatay. May apostil ni na kinahanglan pa na ako ng Stanley. Nabang! Felipe, Bitingog na ba si Nagmasing? wa man gihapon. Igo ra siyang mututok nako og mubuka ang iyang baba. Ingon mura pag doon na siya gustong isulti, apan dili niya madayon. Usa man kay nahitabo ni Nagmasing? Misiga na sab ang iyahang mata. Nga nakabati nga mihilak ang bata. Atun sa nako si Felipa nay. Seng, may buot ka bang isulti? Unsa ka na? Ay, may gitudlo siya. Ug sa lawak nila ni Felipe. Ngano? Masing, nganong miatras ka? Uy, mahog ka gikan sa bangko. Husto na. Usa pa gikahadlukan nimo? Lahusa sa paglitok. O unsa man, Masing? Masing, kung unsa man ka nang nakahasol ka nimo, gusto ko masayod ka nga ni Arakosing. Makasulti ka na ako. Makatug-an kas imong mga problema diri nako. Aron lang nga mugaan-gaan ka ng imong gibati. Usa pa gyud nahitabo. Nganong naingon ka man ni Ana, ha? Ay, may tao lang nga nanuktok. Ayaw ka hadlok. Ako unang tanaw na. Ayaw ka bala ka. Mubalik na dayon ko. Busa buhiin na ka ng akong bukton. Niya siya! Ba? Kinsa? Ay, buhi iragod makadiyot ng akong bukton kay aron ako matanaw kung si kinsa ka na. Sige na, buhiin ako. Niya siya! Iyaha akong patyon! Iyaha kaming patyon! Mayong adlaw, Nay? Ikaw? Ayaw! Palayo! Ay, si Masing, kadiyot. Masing! Ayaw! Masing usabay na hitabo nimo. Bibigawas ra gud ilaw sa lamesa. Ayaw pagpasok diha. Masing, kinsa bago imo gikahadlukan, ha? Kadiyot kay magkuha kong tubig aron mo kalma ka, ha? Arin sa ko. Nganong? Nagmasing? Mikurog siya mayo?
Misulik na pang iyang mga mata. Unsa nahitabo niya, Adil? Nahadlok? Unsa? Nikinsa? Ni arag tubig, oh. Ay, Diyos ko! Masing! Unsay nahitabo niya? Huwag ko masayod, Nay. Nakita ko na lang nga. Nakita na ko siyang mikiring sa kong paggawas gikan sa kwarto. Diyos ko! Ambi ang tubig. Ako na mo painom niya. Dili siya makahimo ni anak karon. Mihunong naman noon siya. Nawad-an na sab siyag panimuot. Ako siyang ipahilo na sa sopanay. Dito na sa akong kwarto, anak. Mas mayo kung adto siya sa akong katre. Mas makapahuway siyag tarong dito. Masing unsa pa gyud nahitabo nimo? Nakita ko ang imong kahadlok kaganiha. Diyan nakita mo sa Adil sa pultahan pa lang. Ngano? May kasayuran ka ba usab? Masing? Nasayod ka ba usab nga gigamit niya ang lawas sa imong amo? Mao ba ka na ang buot mong isulti ka namo ni Felipe? Ha? Ayaw ka pala ka. Buhaton ko ang kinahanglan kong buhaton. Kinahanglang luwason ko ang kalag sa akong anak. Kinahanglang makapanghayo ko og panabang sa usa ka pari. Dili na siya ang akong anak. Mipahuway na ang akong anak. O gigamit lang ang iyang kalag sa yawa. Mulakaw ko, samtang sayo pa. Muato ko sa lungsod. Dinhi ka lang Masing ha. Pahuway lang dinhi. Ug sa akong pagbalik, ipaniguro ko nga may pari na akong kauban. Gusto ka bang ubanante ka, Nay? Naakara di ay sa akong luyo. Wa ko makabantay nga misud ka din sa akong kwarto. Kay seryoso kang nakiktabi ni nang Masing. Nakasabot ko, nahingawa ka niya. Suod mong managhigala sa nagserbisyo ka pa ni Dunya Nympha. Busa, nakasabot ko nga buot mo siyang tabangan. Nay, Anak, gusto ka? Ubanante ka sa pag-adto sa lungsod? aha? Ay, dili di ay. Nasayop ko. Ubanante ka pag-adto sa imong giingon nga pare. Diyos ko. Ang akong naong imong gikuptan ang akong naong. Buhi iko, sakit. Uy, anta lang ka. Kung musaad ka, nga dili ka na mulitok sa maungpong. Kay sakit usab alang nako sa kundungkan ug nga murag mapuak sa maungpong. Ginoo. Sige, lito ka. Lito ka. Og siguradoon kong Mabungkal kinigimong naong! Ayaw!